guys. Ganito yan guys. Tanggalin natin yung kanyang buto guys. Yan. Yung gitna guys. Tanggalin natin yung gitna guys. Yan. Yan. Gayatin natin. Hiwain natin ng paganyan guys. So, yan. Natin dito guys. Kuha na naman tayo guys. Ganyan lang yung paghiwa guys, no? Kasi kung makapal siya guys, mahirapan ka mag kulumos guys ng ano. Ganito lang yan guys. Patapos na guys. Yan. Tapos na natin gayatin guys ha. Tapos na natin gagayatin guys. Ngayon, ang asin. Ayan. Ito ngayon ang gagawin natin guys, no? Ang ampalaya na ginayat guys. Okay. Tapos, ganyan siya guys. Lalamasin natin siya hanggang guys, gagayatin niya tapos na. Tapos yan. Hugasan lang, hugasan lang guys. Dalawang hugas guys. Ang ampalaya guys. Ngayon, magayat na naman tayo. Ang sibuyas na hindi pa yata to ano guys, kung sa tao pa hindi papik. Mga maliliit din ang bawang guys. Babalat na natin ang bawang. Gagayatin natin pag ganito guys para di sa guys, maghiwa tayo nitong pag natin nababoy guys. Lagyan natin ng asin yung itlog guys. Yan. Magic sarap guys. Yan o, magic. Sa Ajinomoto. Bakit tayo lumabas?
Tapos iba. Yan. Yan. Salang na natin kaldero guys. Hindi natin na ano guys. Kung na-record ba yung yan. Pan. Para maluto siya guys. Yan guys. Buksan natin. Yan. Guys. Yan. Tingnan natin guys. Matigas pa ang init. Buksan natin. Buksan na natin guys. Ating haluin. Pagkatapos niyan guys. Ito naman ang ilagay natin guys, no? Yung ampalaya guys. Yan. At pagkatapos guys, ilagay natin ang binating itlog. Ayan guys. No? Ilagay natin yung binating. Okay. At ating haluin. Ayan guys, luto na. Luto na siya guys.